Mga isongko diha ni Kristo, sa ordinaryong panghunahuna, walay maabi-abi sa mga makasasalanan o mga makasasala. Tungo kay moingon, bad company leads to bad behavior. Kumusuno ka sa mga bad company, napod na bad behavior. Mauusap sa ordinaryo nga panghunahuna, walay mabilin sa iyang ikasiyaman o siyam nga karnero dito sa sipsibanan aron mangita siya sa usara ka karnero nga nawala. Walay usab magdakop suga aron pangita usara ka sensilyo nga nawala nga napa siya danghang kwarta. Sa ordinarong panahon moingon na lang ka nga okay ra uy isarang naman sensilyo naman ko mga usamani mga kwarta diha way problema. Pero karon sa atong bahilyo napakita si Jesus nga everybody is important in the eyes of God. Tanan-tanan importante sa mata sa Ginoo. God take care of each and every one of us. God cares. So mura ang Ginoo mao'y nakuha siya sa inisyatibo sa papangita mga nawala, mga makasasala, mga kobrado sa buhis, mga Fariseo. So God is telling us simply nga, if we love because He first loved us. Ang Ginoo siya nauna pahigugma kanato. That is why wala siya problema sa pagpangita usara ka karnero nga nawala o pakita kaniya nini karnero nalipay siya nay salo-salo manglipay gani mga anghel sa langit kay usa ka makasasala na balik sa Ginoo. It shows us that God is faithful and wonderful, and He cares and searches for us each and every day of our life. Karon sa ato una pagbasa moingon si San Pablo ngadto sa taga Roma, walay tao na kinabuhi sa iyang kaugalingon. Mao ang kinabuhi ni San Carlos Borromeo karon. Kabalo kamo San Carlos Borromeo mapakaon siya sa mga nagugutom o mga nasubo. Muhulam siya kwarta sa bangko. O sumala sa kasaysayan, ingong nga mupakaon siya 60,000 to 70,000 katao kada adlaw. Asa man siya mukuha sa kwarta? Muhulam siya sa bangko kay balo siya nga taas ang interest. Pero why problema basta makakao mga nagugutom o mga nasubo. That is what we have to learn. Isip mga Kristiyano nga makinabuhi kita alang sa uban. No one should be lost. Dahan pa mga nawala sa kalibutan karon, kinahalang isip mga Kristiyano mangita kita nini mga tawhana nga mobalik sila sa Ginoo. Aron mamaayo ang ilang kinabuhi. Magampo kita karon adlaw nga God who calls us to go in search of those who have lost may give us the love and the strength to look for them. Amen.